Muna nga area diri ang nagrabihan. Tubod. Baro. Tubod. Iligan. Traffic kayo kay gamay ng dalan. Operation clearing pagyapon, no? Eh, grabe kabaga ang kuan, lapok. 2 days after nagali ni. Ang shell nga nalumos yung maayo na Dario. Mao gyud na. Hapit na miabot sa atop ang tubig. Kapalit tubig yapon, no? Kamay. Tubig sa sapa. Toto yun? Oh. Yugod. Tulis after na gali ni. Sabi ka traffic. Gisalba sa usa ka bailan, ang lola nga di nakalaka. Gitabangan sa silingan, mga kamot nga way gipangayo. Gikandila ang atbang, kay napalong na ang suga sa kangit-ngit. Bisag nagkurog pa, bagyong basyang sa iligan, asa tamo dagan, asa tamo tago, gumikan sa ulan. Gilunoban ang kahapon, pero di mi palunod, di mi maguulog to. Bagyong basyang sa iligan, naghugaw sa karsada, naghilo sa hunahuna. Bisan pagkiluba ang balay nga among giila, magbarog gihapon ta. Sa adlaw makita ra gihapon nimo ang linya sa tubig sa pader, murag pekas sa atong tawa. Siyang sa iligan, asa tamo dagan, asa tamo tago, gumikan sa ulan.